Nagpasalamat ko ni Deacon JB sa message ni mo, Sir, bless kay ko first night pa lang. Nakatuna na to dito nga gibuak sa babay yang alabaster box para sa Ginoo. Karong gabi una, unsa po'y imong bukon para sa Ginoo. Pastor Jerry sa second night, first time ko pastor naminaw sa imong message. Og sa imong giingon nga wa ka nagig seminary, wala kay feeling nimo wa kay talent sa preaching, pero bless kay ko sa iyong message last night. Nga ang Ginoo ni gamit og mga illustration sama data sa isda. O gani si Pedro, feeling ni Pedro di na siya takos pang tawgon sa Ginoo, pero gikampot sa balik ni Kristo niluhod o gigamit sa buluhaton. Kinsa kaha nato karon ang muhimo samang Pedro. Sa katulong kagabion ni abuta dinhing Elijah. Unique si Elijah. Sa tanang prophet sa Old Testament, isa si Elijah sa pinaka-importante kayong propeta. Nanoon siya sa panahon ni King Ahab. Ninihigayon na ang Israel, na sila sa state of rebellion sa Diyos. Nirebilde sila, daghan na sila giserve ng mga Diyos-Diyos. Ug sa kasuko sa Ginoo, gisilutan sa Ginoo ang Israel temporarily, wala niya paulana sulod sa pila ka tuig. O gigamit niya si Elijah sa pag-declare ni Elijah nga sugod karon walay bisan usa ka tulo sa ulan ang mutulo sa yuta sa Israel. Diin man naidako kayong hulaw sa pila ka tuig. Suko kay si King Ahab uyang mga prophets, gi-blame nila si Elijah kay si Elijah kuno mo nitunglo sa ilang yuta. So gipapangita nila si Elijah kay ilahang patyon si Elijah. Si Elijah gibati siya kahadlok, nibati po siya discouragement. Pero ang Ginoo nag-remind kang Elijah, ingon siya, okay Elijah, tago ka dito sa dapit nga akong pataguan nimo. Na noon po si Elijah sa iyang pagkaisog. First time nakadare si Elijah pag-challenge sa mga prophet ni Baal kung kinsa ang Diyos nga gamhanan. Nanoon siya sa dihang gipaulan sa Ginoo ang kalayo gikan sa langit ug gilamoy ang halad ni Elijah apil ang tibok altar. Ug pila ka libo ka mga tao ang nakawitness unsa kagamhanan ang Dios sa Israel. Pero labaw sa tanan, mas nanoon si Elijah sa iyang pagkaman of faith. Nining gabi una, ma-amaze ta sa pagtuo nga gipakitang Elijah o unsay impluwensya niya ngadtupod sa katawhan. Si Elijah ingon ang Ginoo kay Elijah, mutako ka didto sa dapit sa gitawag og sapa, sa gitawag nila ni Kereth, no. Gikan sa basahon nato sa verse 2. Unya giingnan sa Ginoo si Elias, pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan ug tago didto sa sapa sa Kereth sa silangan sa Jordan. 4. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimong pagkaon. 5. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya sa daplin sa sapa sa Kereth. 6. Ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon didto sa iyang imnanan sa sapa. Now, dining higayuna, makita na to nga gisaaran sa Ginoo si Elijah og provision o protection. Nahadlok si Elijah. Basig unsaon ko sa kumakaaway. Ang Ginoo nagsaad kay Elijah, pakanon ti ka adto nining dapita sa Kereth. Paimnon ti ka adto nining dapita. Proteksyonan po ka anhining-ining dapita. Saad pa lang ang nakita ni Elijah. Pero diin man, tungod sa pagtuo ni Elijah sa Dios, mituman siya ug diin man na-provide iyang proteksyon ug na-provide iyang pagkaon. Ang kinabuhing Kristohanon na puno biya nig saad sa Dios. In fact, ang nagamotivate nato nganong mga lagad ta, nganong serbisyo ta sa Ginoo kay nagsaad ang Ginoo natog langit
nagsaad sa protection, nagsaad sa provision, kalipay, kalinaw, meaning, success, katagbawan, o panalangin, puro na saad o dili na mahimong effective sa imong kinabuhi kung wala kay pagtuo sa Dios. Maklaim nimo ang mga saad sa Dios by faith. Ang atong theme is faith promise. Unsa man di ay ning faith. Ingon si Paul, we walk by faith and not by sight. Ang faith gidescribe ni sa Hebrews nga usa ka ebidensya bisag wala kay nakita. Doon na ba'y ebidensya nga dili makita? Sa mata sa tao wala. Mangita gyud makita ang tao para dunay ebidensya. Pero ang pagtuo, dunay ebidensya bisag wala kay nakita. Example, kinsay nakakita na sa Dios? Wala. Pero nganong nisimba kaniya? Nganong niampo kaniya? Wala man kakakita sa Dios, pero nisimba ka o niampo ka, maunay pagtuo. Amen. Wala nimo nakita physically, pero pagpiyong nimo o pagtuo nimo nga dunay Dios, nakita nimo siya by faith. Amen. Wala pa ta kitag langit. Wala ta nasayod unsay dagway sa langit, pero nagdahom ka puhon nga mopuyo ka didto. Amen. Excited ka mo puyo sa langit bisag wala pa ta nakakita sa langit, pero by faith atong giklaim nga naglungtad gyud nang dapita. Amen. Walay nakakita sa imuhang eternal life. Kinabuhing dayon wa na to na nakita, pero nituo ta nga nakaangkon na ta ni ana. Amen. Dunay butang nga dili makita sa mata nga makita lang sa pagtuo. O mauna ang butang nga langit nun, labaw na ang mga saad sa Dios.